Hello guys, good morning. Pagkakaroon guys ni ata sa may Lyuna Hospital Highway guys. Mutanaw ta sa parid sa mga intrante sa mga sinulog guys. Ani na to atangan ato silang viewhan, pero sa daktod guys ato jud ni dito sa may high school technical mag showdown guys. Ato jud ibuhos tanan ang ilahang mga tudo-tudo jud nga mga pagsayaw guys, kay at bangga man ni sa sayaw. Mao na nga ang ato ani guys, ato ra silang tan-awon og unsay ilang mga prafs sa showdown adto na jud sa high school pohon maloy ang Ginoo. O gini guys, tipik ra ni guys, tipik ra ni sa ato ang paglantaw. O ara pong inita ni guys, din ako makalahota ito pa dong sa high school. So anira ko ani mag-atang nila. Ato makita guys.
Gingon ako sa unahan guys nga tipik laman ni sa ato ang pag-video guys. Adto jud ni dito nato makita unsa joy katag sa ilahang mga pasyon show dito sa may Valencia Technical High School guys. So kinsa katong ganahan guys mo adto ra jud tong dapita. O naghasok ang tanang tao ani guys hasta mga sakyanan. Nang gitraffic na gani kay matod pa kung do na kunoy kamera ang kuan mo siyupod kuno ang mga intrante. Mo na nga mga sakyanan ani guys ga traffic. Mga sakyanan sa prafs kay pangarga man og ganang mga dagkong sakyanan ang ilahang mga prafs aron sa ingon baka abot yun dito sa maong area. Ang uban ani guys nang gibaklay kay naninguha jud nga makaabot jud tong dapita. Arang inita dito guys, wa na lang kumulapos. O kamo na lang mo sabot guys. Og nining time guys, ako magpasalamat og happy pista sa tanan Valencianhon. Bye-bye.